Paghatag og usbaw sa suhulan sa mga job order personnel nga nadestino sa garbage collection, gikinahanglan unang tun-an ug tukion uban sa mayor. Kini matod ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Cuizon, ang chair sa Committee on Finance and Appropriation. Ang planong paghatag og special rate nga 700 pesos alang sa mga job order personnel nga nadestino sa garbage collection ang gilusong proposal sa senro ngadto sa konseho. Gipasabot ni Cuizon nga gikinahanglan unang tan-awon ang kinatibuk-ang aspeto niini kung makaya ba sa panudlanan sa dakbayan. Kay nanginahanglan usab nga usbawan ang sweldo sa ubang mga frontline workers sa dakbayan sama sa mga BHW, City Nutrition Scholars ug uban pa. Tan-awon gyud nato kay ato wa man tay problema sa atong funds kay naman tay funds, but ang ako ba unsa may ang atong tan-aw na ni ang kinatibuk-an, what if mangayo pud ang uban nga mga sector which is deserving pud sila nga tagaan pud og increase.